Aya, wait dapat mic ke? Aya, karang wari kami ubo buat ay, tiyak ubo yari. Hey. Irara ba sabuya. Anang irara ba kan dia kosi bikin kuraya nang tamaro. Ko wagi ari kicara skai naroya. Kapon si cara
Ay Yesu. Sina kanak wara karak ke kanak no bata urai ni irit sakarak. Imuin takarak. Sina kanak wa tokorana ke mayroon na kana taurai to kanaro ko kain kuro kito kain bondik kama kanak wa bata tokorana imin anak karak di sakarak ke. Ayar day takata yang nangyari kenapa? Sepangami tari ami bay ni mga sipa nakoya noro ami ke kanaro baka mungkin kaya nakoya kain na mga siparon na mira ami kara kara kamura inon teri kayo. So rasa kara kero sa rasa kara soboy ya. Sangan na ni kan tayo kurar ba. Hati. Hands up. Hands down. Ay. Rapa. Haning ay to tan. Pas na Nte ira ka sinapen toro. Sinapen toro ki ante ya kana kan ta ka romi. Ayo akam kukuray mon si toro. Ke kira ke. Aya akamaga kamakuri pas na vete. Ena po kira pa yung andro ko ni kakangurana arak-arak. Silent. Ya pa ko kate niyan kami kam dede ya. Aya nang pa ko kate. Aya enang na arak-arak ke. Ni ye pa na tawara mai pa. Songa nora po nganan tipe pa yo patira po nganan. Pas nang mahal kinakon narak-arak. Aya. Tawana. Tetapo tawana. Aya kinang daro anak. Tom ememe ka metamena. Sinanuri roin takarag pa kakira tintom. Ememe ka metamena. Aya sinangora roy. Meme ka mesinana. Ana mga sisiraki mga yayaw sisiraki imina. Women manena warere ke. Oni men tarina. Apo ni kain tamaraki na ber ngweraki. Dahil ako tapin to wetin to miro. Kaya manena. Inang best tapin na ke ide pa ina marak at yape na yay tapin na nanaus ide pa ina marak. Arwaya tarina me manena kati yape na ngaya nang mais ngayan tapi ya teki metin tom te kara kaya yu kokoro. Tom ya nang mais te pa ya kokoro ayan tiaro ya puni kuwa nenta ina ko etak. Yanang kakwa jo anabe yo yanang kwa na iro ya ukoro mesna utameu. Isang kayo kini makuri. Ya mga anak ko ni moy menging. Kanayo kini moy menging. Namang karawa kanana. Namang kaparwa tiran yon nanti po kya. Namang isiya kanana. Kanya mga anak ko ni menging. Ya mga anak ko nangkona. Hakikiyaw tayo matamew. O sinawa yo. Ya po nanganganay niya. Tapi upan na was. Nakuka. Natararwaya manew. Ang kanayo ki. Ay mga anak ko ni pingko. Katiya pe na. Eko karoon na umuik mesinana. Ay sinanurang kan rongon to wetin to tetay na aya tataro ay tao tiaswa tirang kaya nakaroya siya yung kwa natataro tiaswa kaya nakaroya ya po direrin tabes ya nako na narerin tabes o ya karagi ana sarerin tabes ate yo ayo nakarag di sarerin tabes are ate yo meurin tabes ayo tabes ayo awara karagi sinakaraki na aro ni korowan jon na Ipai tiaswa ge karawa ro nabe oh ya na kwa nakara ngora roi ti on nabe asa tarara beba yo
Dari ka John nabe, oi tapanin ro yaron korowana. Ayo ka tipen nante, John nabe ronde sakara kinte sebesku. Irang tamero John nabe, ipopong aroi, awake ngai nanona. Me, anam makuri John meta. Anam makuri akoroi ya yek boroi menanon tiaswa. Ya urua roi roin, John nabe. Am nora John nabe. Tarai aroi, tarai aroi. Eta kung ngane to ware den dom. Di sarili di mo. O tira ay akaro yo meta. Ay urua kay roi roin John nabe. Eta ko di sarili ari tira ko tamem. Pwede bitay mani nga. Awan to wana ko akaro ya. Haba inora ne mani wari ye. Ina ko nanaje mani. Ya saka na mani. O ya noni kapua ya iti. Te kopen. Ani na to wana yo urua kay roi roin John nabe. Tira ari ka mangkatia pe ya te. Ah, ni chicha ya taya. Wata ne ti tari ware. Ipulina ne tari ware ware. Ngaya abane ne to wana. Ayo urua ke roi ren chona be bukina po meta. Amang kroi pa ye ka ki roi re. E jaga to ware to mo eta. Ko ngai kai tira te pa ye. E sen kroi ye ki roi re. Ye yang na no na. Me na na para te sarire yare ya ta ko ne. Ate hey. Emang asira gini ana ate. Kam kan na taya pa. Tira kam na kroi ya. Pa kan na mga buka. Omi, te meu, hari ya kia toki na kia kam kona ni me akan te tangan te bare tais. Ya sira gitu bare tom sariri ya te mo ikan nungurai. Kana sina kona ni me akai yai. Ya takut te sariri. Yai te bare tais. Yaran te tapare te bare tais. Me yai ya rom roko yai. Ya takut te starau pie pe. Ya suanga kan de ron te sariri. Haya kangai. Na kon toro meauri. Yai to mantap ya kam nonori ya. Ane tapi ako nanon tataro meauri yai. Kana ko taro meauri yai. Ako naroon de bare tay sare. Kanya sisi ko nanon titi yayo etak. Ay ata ya jona be yo ya sonu. Ro yo ameta pa karo ye kiro ro. Ata ka wowa kana naroon de bare tais. Ngayon nariya nonon taro meauri. Ya tame wiki ni mengin. Sina wiki ni piengko. Ya pan kakatabi kini an tapi nariya na karo. Tay sare so ngai panangan ro kon de bare tay sare. Taraya na sarerin tabe sa ta. Tom kono rangan ye gina be ota ye to ware den tom. Me inang bugina ya nang kwanta na. Ina kon de meta suanga korin de metaro ari ko kaina ne metaro. Ngai te pa na koro ye kai pa na tataro ya tataro. Jaswa ye dais kwa kina ko men na nai. Pakana ko na yo hidi ko wa kata ye te me mesina wo. Ngan nampon gugure ro. Yara ya punna ke loro ko ikarawa. Ya maman tarune kurang ngana ini bangkai. Payakan si ko winto ari o te metaru ari. Yara to ke o sarere ya na o. Emna ke menye na non taka na ni yang o ye punu kina te metaru. Ya o ye paka yo antano. O ye uruak te metaru ari. Ya uruaki. O ya taku te ari. Ya taku te tom. No. Yara waro ko nuro metaru. Ino ko me kai pa na tataru na ko ni Yesu pa yan ang kanro kon te bare tai sari puning kai ne pa yakan no rikagin ako na wows. O yara ko na ko me nuro. Yang ano yung sarili pa nangani ko. Ngayon ka. Yata. Tai sari. Ngayon ya giro kon te bare tai sari pa ya iri kite. Ya ka tayo nina tawa po ni keke. Tako itira mo nang tibi pa yang na kayo. Ya kau kia. Ito sanori ay kay. Ito sanori ang tibi pa ay. Taka ibang iniria tiya de toma etak. Kurara pa sa niya wari. Kitiro kon de pare tay sa ko kitogin suswangay. Ngayaya tatarong kaya nang do ko na beyay. Ngayaya yang dira ka waina. Taka ibang
o tira bunga nante kai bianga kate ara lesen gere yaran te tairi kayo ate te menga are yai yoni ka wain handro ni nanu nangkai ke yakini me som tai na ko ki tataron tai na ko swanga po kai sa kunare kunang tataron kai kunang do ko na yai te tai to wana asina benen do ko yai ke amdara bari ka ten tongora o kanta ni ka pena re ke de yami hanta pare kamme na yai kana ko kam da pari Waraday, erege aron kawaimi na kunde bar taisan, tera aron kawaimi. Takai biang agi akan naira. Na to namin te tagarak ke tagarak sa buya mo. Ay akan daraba. Sapsi akain pu kamama katauran kami ke tayak. Era ba? Eight, 1. You for anything. I just came to talk with you, Lord. You've answered that I forgot to thank you for. With you, Lord. Tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall, but until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Ya quiero koikai, na sigo kainano. Going to win our minds. How tataro ake wasa ni kete tewea nema ni karapako.
Sauboya. Okay. Ibu haki askora anta gina koina papu siti aswantana. Terare kuna makinda ba to akuro tagiai. Am tataro ada kububusi yai keng. Antita iyo kan sang kaya kaya kanaro na ba ge are yayam sregere to kuanga ge kana pate teraron tera takamata daron am sregere kusregiona keng. Erara ba sa pusi ara sa kabara prestes pa ya werang na kumua on kaya kay srege kaya asan do ko irora ni nonde tairi kaya nako. Sauboya. Ay mana skaka isra kin tairi kayo punte panani ka mauri na koy mini ka bani rakora kin tairi ka tamaro ay kan bani mauri sina rin na ko kaka kin tairi isra kin tairi kay mun si wo tairi isra awara sin tairi kayo ta kubara ni ka kongura ingang kisi wo ama sitabu apun mangoko ka teriri ring ke tairi ki awangan ni dari ki takantani nga basina kinana ko kakawagin atakin patirabukin ang kay mais kita na tatamas at kay sipong. Ay dito ko ba imanya siga ka sira kinta tayo kay ato ko ba ay pasina karabay akin sira kya inaban na kiyang kanne rakan na rakong tayo kayo kakakin sira ay sauboya dan sira kinta tayo kayo. Main na ba siga ka sira kinta tayo kayo utaka kanaro na ba yay kang agibo taon na rin sinakuna niko sinakuha ba kaya kakin sa siragi mari rom awagiro yatan nung kung si tabera pa sinakaya sa siragi okay nikakakin sa siragi kung nikakakan ako nikakakin na are siragi na giyay sarisiran tataro tamarari kawa tinabuak ay mana sirin na ko isiragay kay tiyatua boni ba niyay ay ka ayas siragi na ba kagin siragay kay ay kaongura kay kamataku kay kami na kay tiyaswa rani na tuwa pa anakakak nakon nanom pasangan ni karike tiyota kawag mayay sigani ko ay kay narana si may Yesu amen wawas sirak temon sirak ya ikangani bita kita tabas na kung Sunday. Anong sikroy ito sirak yan? Pare ko tayo po nila ka mare, ano sirak ito sirak? Ang kaya sirak ito sirak, yung kanta nga ba, kung ano yung kukulayin tayo kayo, basta nagiyakin, ni kaya kam sirak. Kanaro ba yung kaya kagroy ang sirak? Tayo Roma, yung iba ba kanabo, sinakoy minta tayo kayo? Ako na ani ko siya, ang sirak yung basta ni kaya kakin, ako na rin kaya kakiyay, kaya itiray ka ko, kunangan naging tayan
tayan do kono kono angana ke bayangan nare uwata kira ga kakit am sira ke ya kangani bitak tabas na kun Sunday ande mon sira ata ka wowa era kam tabas inte kono bong aro na ton diri kita kana syaki tako takana kin kande am sira ke yo ayare siya ya agiya kini kore ya sira ke basangan ng oray kini inte tayri ke ay demon sira ke kangani bitak tabas na kun kakakina asikunani kaya kamoya inte tayri ke ay Taita ko inanomi, pairo ko pa nakakita sa may province. Yagiro ko pa nakaki, mairo ko pa nakurobo kina. Meron sa may province sa tayo. Pati wana, ayat province, inanon diyo demens, at kauwa suwa ke bogi, agi amina na basuwa. Ni kaya sis, masuwa kita buhay na inanon. Tabay amon dala ni kakawag, asikan tayo kita na kuimin, tatay rin kaya. Yaki pitaki tapas. Pun nagi pitaki tapas mensa tadi nakun san nagi pitaki na. Yaki pitaki. Abon kami tabay na yakwawa. Agi ngai ay kaya rin kami tapas sa Sunday mentemot. Abon sigun na ron na tapas. Mangaira sa mga puntaro maurin Sunday. Anatin teka ka. Iri at ko kay kapon nota na yariri yon takan. Round sa tayo kay. Ito ko ba na ni kakawak. Panigakakin sa sila kay. Ayan wara tabuwa. Ay katayin manuscript ay kakawakinak. Ay kakawakinak pa. Tayan dong ni karukwa po ngay kay. Payara ikura-kura. Kora-kora, kita ng jatabas, iro yangi ya kirisan. Kakawang roy, kora-kora kita na kin jatabas at kaisipong, ay kita na kinakuntipong, kaya kani-kangay, ay ang ipita kibawa yobo kina, nanong kan isla mea, buni, isla yan ito na narito wana, yaki pitak, epon siya kung naroon na jatabas, may ikabon mo tayo tayong ngina kirisan aben ni baka nanuyang kaya ito antiyan na ba nakon matibanan ni roro kamuri nga na makitatan yagiyakas te kay sipong asinaro ko iminan kaya kakin te sila kaya rakam tapos ito kono pong ngina sikawan na si maning ari puno puto noy te sila matibayang kawag Kaya pun tapas, hindi Sunday, awa, asa kita tapas. Sanoria, Demon, the faith of our fathers, mayroon James Gibbons. You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ito makangay, kukunan mo na katapay para. Manikari-kani bahay na kontekosyon. Ako na puno ko na, tuwa na tirain, inano ni bayan tapay para. Ako taro ni katabuan, debong nga Sunday, patibong yung taro mauri. Kitibong nga, timon kurupog. Mayroy at alino manira. At Sunday, yari ang kwa na tapos siya. Ngayon ay sibong. Tanyo ni kinibas. Ay katarino ang manira ay karang kariniyak. Akan na sa tagi niyan sa tayo ni kayo. Ito ko ba sa ni kay. Payangan na kang asimatatan. Tiriri yari at tayo kinakinta tayo. Nayaro ya katuri ka. Kamasu aben ang tabas in the Sunday. Pa ito ko ba yung amin sirak. Amin sirak. Akan ang kwete katuri ka. Kita kamasu ako sirak in the tayo ni kay. Ito ko ba kaya buda na. Bari ko kaya utam. Ngayon na sinako tari.
Sinoria ba tagin na niya kana ko. Tadi kari sa tuwa ng tatay kay. Ma sidagin na ni kabarabara. Kari sa ika. Amin na yon kini ba sinaban tayo at tatabman na ngaya akaya asisira kin tayo era kantan nga banay po takara sinaren dakaturi ka arang kinagi James Gibbon dito na ni ba bubuwa tibi madawana at buwa tibi mawawa e boni kosya ay akia ni ba ante paipara kitirain tuwana ako kunin ante paipara ano kosya pajatabas ke katabuwa tirata pa yarik kana sino ay tagi na ba angia abane nikaturu-turu at kantani nga asa taday punta tabas awan sinori ang kita irik ane po nang matata ang kita irik tuwa God no James Gibbons yarik raw ang aya yang kanina takantani nga tayo mayroon tuwa Cloves T. Chapel nanaboga the rules for living dito ni ba nubuy madawana tani ko robo kay kaginagi dayan ni kare san John naba ay tagin na kangay na teka guys sigawa gina te ponga mo ni pongin te wiki asagi te kai siwan ni pongin te wiki akia kanga akia akuniaki pa area ini karo area ini busimaya kiyai positive command man na nataka Yesu ere sana kung tagin na wayo de baya nariki ngana ko kakaya na taka Yesu atakan tabas ataka inakios atakan tabas amon bungin de wiki Sunday now ang kanya sana ko ning kanya rong John naba ay daw pa sina Noria tutom etagi nagi bangke tautaka ayaki si tautaka niyang oya inauri na baru ya girisan agarang intira kini kora-koran tatayari by inakirota na tautaka anya tagi by the Roman government ayari tarata pa ya roya eigo siya dayakan araw tere kakan na ton tepong Sunday the holiday awong roy the holiday kanga tepong mo sinawa the holiday sagi panya tayakan tepong etap ayara tepa yariki atagi na ba the council kanne but the Lord's day anabong dawe awane bugin ang kanne ay yakawa ginagi depong Sunday ro yangi agirisan inday kay bangwa tatabas maraw ingeng yakawa ginagi bangwa tatabas yakipita tatabas ay ra sila gangay yara bita tatabas na kun Sunday yakipita na kun Sunday ma anata ka Yesu ari banti ma to apo siku narona abane nangana ki Jota tekora kini ka anaki maguri debong Sunday ya na mereka yara na ki bululo ada debong kawag ba na kawag kinaki ayay bayay ka kita unta kapuna kuwagi ayon Afrika angka ya pun kon tianap now au tamo ya imina dogi na kamta ko ba iray ko ta tamu ya sando koy ilaw de siya kay rori kaya makakawag ba na ko sa na ko imi ni ko ta David yon de bay kita ka wawa yon de bay yapon sa Noria ane te tabo rori kaya esu ko ni karo ko te bongay ay kawag na girong ko ni kabane akan namin na yay yan te tautakan Turkey yan te tautakan Turkey in te tayo angina botan namata tenan Muslim. Mga
Tautakan yan, tautakan tegi, tatayo, ari man ay Istanbul. Ay Istanbul, ngay ari ka, ay tegi nagi. Bayo tatabo, ari ari nagi ba Constantinople. Kakabi aron bitagin tatabas. Kaya ngayon, di amat, ari mo nung takakan na ton. The Sunday ba nakawagin nagi. Kuro ko yay. Idarigin bawa ay gari diya ta. Ay, ako na ba ni kaya tawa na, tatabo ka nga, tatabo magiminta yan kuroboki, agi akawagin nagi. Yan, tatawtakan, feki, ni karuwa po ngay kay, babae ni kakwawa, babae ni kosus, yon dongorong tatabo, rori kaya, kay Laodicea. Laodicea, tuwa na may bukong tikari sa ariya, tayo ginagi. Paya kuroboki, yon na kuyay, nakon ni kari sa kay Suwa. Ako ba ni kani ko mayay, ayon na singkan ne, tayan suwa kaya nga tatawtakan dom, kategori kay ni kabanim. Temakoro, internet. Tadamo yay bonda veya. Yay rota kinano yay, ngay itay matan. Tekoro po kay, kisito na itinano kawak. May kuray na babay, inora terongorongo. Ay ito ko ba terongorongo, ito ko nga ibaka nga sa kitiyo inongorongo. Iyo siya itakan, the council arirori kaya, diri kitiri buwabu imatenua, on the Lord's Day. Tara na no nagyay. Yakiriyay, ni katoka ng magurin tatabas, ano sa taday, paano na kaya po na tatabas sa taday? The Lord's Day. Ayaw mo na bang kanya kang ko kakawagin ni makakan na ton. Tatabas, naroon na rawari-wari. Saran na ba tatabas, naroon na rawari-wari. Ayaw rin duka, wag mawag mo na tawa na. Ay barari, ang ina, kabungan na, for the days. Ay ngay day sibong, the Bible Society, Kamasu, Society, the Bible Ran. Ay ito ba, ikaw ni kayo, pamunsi dagi ng tirong-rong, ako. Duka, wag mawag mo na tawa na. Ayaw siya, takan mo ni pongin te wiki, ayaw siya, Yesu, mandamat. Aka na kuno na tirong-rongan niya, mga katanta na gitawa na. Patirabugin na. Pamoni pongin te wiki, akaparaparakin na, no, sa gara mo Pamoni pong in the week, bon Sunday, ay ataki kiribas. Si kahit awi agi, aray rarataya ka na kung tatete, ni kaway, kita ako ni arataya ka na kung tukurobog. Ingangge. Mabon ka rin yan na batakanta ni nga. Asagit, tatabas. Tsaka kira na kung tinungurong ka rin kita irik. Kanano na ba tayo ginagi? Hindi kibuwaw, tekawan siya. Doon siya ko temakuro wabu, ikibunawanunwa. Buya. Ano pong ambong inamaguri, at kaya si pong natabas siya ay aswam. Ano na po, hindi matuwan siya kung naroon na tatabas. Pau. Pare kanuan, jesuari te buina. Kanano na. Bakuna, kuna yangoy ba, asikusuwa, kirwaiwa. Ay nabita kita suwa ni takawa. Ya kan Tekan tataba sa takay sibong. Ay kin kanyo ni kaya na tekan. Ceremony bong in the week. Kana matatan. Ano no nang kanan na ba? Sigaka takawan suwa si tapong kan ba? Siya kami nguri suwang kan. Awada ka na po na naroon Korea na may muana. Pagkatabas sa kaisibong nga sinatabuya, inanon suwa kita buina. Ang kanas ito kubabong suwa inuki. Kamati aki hamata, te vene bure, te ira, te keve, ke te matai. Ayarang kanya sinanguking kanya nurua. Daku bayak kakarawak yan. Kanya ti mato suwa kita buina. As ti mato ni karine ni karuwa. Pana bate suwa. At akan tatabas. At kaisipong. Yari abare. Ay kay maroro, ay kakaway, kay katagin na, bahay na kaya naman tagin na.
Iro Paulo na ko si Betio. Yang anak kita bate paibara ni kabane iro katana. Parin tapi tayo sitak ba punnis. Ari iro. Aya kan noni ka intagi na tuni magari mena imay na iya ibang ko irang kairwa. Ena pura jakanta ni ngan. Mangay teman na ita ko ba irang kairwa takay sibong. Ntaba siya takay sibong. May imay na. Ngay suwa indo ko iyay. Mangki ya bunung kori amana nung wawa. Aya ko nang kanyan kuna ya. Ngay ya ni kairwa. Sunday, makaya po tabas roy, takay sibong. Aw, pare po nane, at akin na natakat yaso. Asa kayo, tiyoni kay, nakon na rin may nari menin ano na. Ma, ayo tiriri, mga damat na ko yun, amang kata na, ko bayarang kairwari may na, agi pare to kanuan tiya kiyota. Ini po, yak tara-tara yara pong nipapangari tiyaswa, matoto na. Aswang irang kay, pasinariyay, ni kaya siyarora, agi, ayarin mga katara, sipun sigura ni kaya siya, banda na takat yaw. Kita ko ba, sa kayo, ano ko tisipong, akang itadabas, sa kayo sipong. Ayo po, sa kayo siwa ni pong, ayan natabas Yehova, ayaswara. Ang ko ba ibura ng kanasubo yan tayo kayo. Kurang dapat naman sila, kisawbo yan daw kurang. Kanya tika uwan sirak. Ika nga ita ka na. Yara kam tabas, hindi ko ano pong. Yara kam tabas, hindi ko ano pong. Kaya kakin, ang kanas dati ni kiribas, ayo araray-ray ni kiribas. Sara na sa dati, ba't ko ano pong. Ang kanya sinakaparan ako, naruntinan. Sinariyay na taya, patatabas, tabas siya ngay na isipong, sa kitabas hindi ko nubong. Sa tabas hindi kay sipong. Maran tibong nga niriya kain kiniba, saran na ba, di ko nubong. Aka na sirina nun tayo di kayo, sinakunan ko niya, tirong-rongwan. Kari ka ni bawu at uwan na kontinua, ay sa karoon mga iya makaya ni kabaniya. Anja kay sibong, ay kasana magurere karoy at yaswa, ay ito kinta kay siwan pong mananang maguri ni Bane. Agi karoy. At yaswa karoy roa, te kay sibong, ay tabuya. Kuno na tataka, ay katabuagi. Iko ako, ano na ka na katabuagi, iri ka matataro mauri kayak. Iri ka matataro mauri. Huwag ko na kung nakakaroon na nun tatabu, ay asan katabuag. Ayara kay tibong at kay sibong, epon katabuag. Epon katabuag. Ay itagi na kangat takatuto ang kita iri, kangat takatuto akanga na kunan, ni kay natiyang. Isi pa nga uway menin, ano na? Ya kita tangwag. Ya ki, nga na, ay tangwa mo katabuam, angaya. Ayari po nga kay suwa, kita tango katabu. Kanya po ni katabuag ita kay sibong. Epon na katabuag, imuha na pong in the week. Ya katabuag, ikauwa na pong in the week. Ikaroy no, kay sibong, etabuya. Kita kay suwa na pong. Angaya siya na tebongan, tebong, etabu. Ere kang kan. Sa kitabas hindi ko ano pong. Stabas hindi kay sibong. Maran titaka hindi ko ano pong. Boy, singay na kain ni giribas. Ha? Ay po nagangangara na ba? Ay po nagauruagin na na ba? Kagayo. Pakansin na nagwaban ni Kina. As at the day, the 7th day. Boy, singay na, sila din na ronay. Kateka, apon tapos in the Sunday. Mayara, mare, nagyamuan ko na nun, na para, giribas. Sila ni kasira, nakon na riyabundi ang taginak. Mana tayo katiyaswa. Ayari tayo, inanon the non-dictionary, yabundi kinag, kanasinona the Webster's New 21st Century Dictionary. At tayo kinagiyay, dangar wabuar mahu, ayaw kinaginiman, ayaw kinangkan, the 7th day, buwan the Saturday. Anya bundi kinag. Karena sinuri na bangin ni karenta ay kakapungan na yon kiribas. At anira ay kanya kari sa katabewa. O ya karenta amuan na mental
How? Pari apo ni kina. At the Sunday, mo in the week. The nang dictionary aben ni kina. Punta kay sibong. Kaya nung ako sila kinakayari kam tabas na kono pong siya. Tabas hindi kay sibong. At the Saturday. Awan niyo sinta karintan. Saturday. Baya kita u, takarenta. Aya kita u the dictionary asin nakabungo na. Erori asin ako na natay. Kinabasa Saturday, bunta tabas. Aw! Ito ano, ay minatiro yon na ba? Nikabani, nikarukuha. Ay mauna wotan tayo, rewag manya benteswa. Ay tete Yesu te mana kora kora kangay tamaw. Ikakita mo. Emate Yesu te Friday after. Angay testa. Etaki na kibay. E celebrate. Otakiaki the Friday afternoon ba emate Yesu yay. Angay da sa. Ay yataki ba emate Yesu Friday afternoon. Ano na emate Yesu? Ni ba kantahin, tsaka ni mapong naradadaan kilibas. Kana matatayo. Ate pong nakatayan ng ngari, ayakan sa tabas ng gemat ni Yesu. Ate natin ba yari, kakaruwag na bata na. Ayaran na kita pong nga, pati pong nakatayan ng ayakan sa tabas. Away ini na bagi ay may kari na iya. Ari mo yung atarati din ni mate. Makabini ang dapat na. Awagin ni karoy, bay kapuyara na makabira. Awa mo skira waya. Amo skira waya. The tabas, doa, minte suaris taki nagi suwagi te buina. Ano nangke emate Yesu. Away nagi kay. Aben no kirikaki min kabeni ang dapatan ni Yesu. Nikawagin na tabas, ari akan tabas inte bakantayari. Ay akan pong intay. Diba para ni mata nganang tere. It was a preparation day. 4 verse 54. New Living Translation. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation as the Sabbath was about to begin. The Good News Translation, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Friday ay akan sa tabas. Kung ba akan sa Sunday mate? Friday. Ang gata kinagin pa para. Yakan bari bukin ang giabakantay, yakan pong intay. Kinabangkuan ako yung pang wab me tenunga kibuna. Wab me wanunga kibuna din. Karaudak kan tukin ito nga titiki po yun. Nakagay na nautay ni kabarabara ka na din ako narimin. Kaya ginagirin, iron na ko kaya ipong ha. Pati bungintay, naku bungintay. Naku sunset. Ano bukin ang kay etabas, diba? Imain. Tayo Friday. Kana sinora ta karenta, ay tere kanya Friday. Okotia te kono wanipong. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Ningay te pong te Saturday, te kay si Sunday, ane te pong ari mo wanipong in the week. Ay tere kan niyay. Paano te pong etab iriyay ni kawa kinaki. A Sunday, ane te pong ayaw siya Yesu bentemat ay mo pong in the week. Now, datay rigay. Matabana ni Roro na kuira. Ito ko ba rin kakawak. Kasi natay. Paano tabas Joshua? Pun sa tatay at kay sibong amo ang manibungintay na kunubungintay. Baraw bure. Ako kibuari tayo kinari na kuya pong uwag metinua kibunatin mawano. Aman. Ruga, uwag metinua bimawa takutaka na. Ata tawano ay menatiro yon te panikabania ni karukuha te watinua tani mayontay. Kinta watinua te tani mayontay. Na te watinua yakan te tabas yakan Pong kami pong inumaguri. Mapunta tabas, at mo sila ang tabas. At buta kaya tabo. Ante kay sibong. Kapong yoa, inano ni Memi, ni Maka, ni Kapan. Gwara ko sila kinta tayo kay.
Tatay di gana ko. Yara kam tabas ito kono pong, siya tabas ito kono pong. Tabas ito kay sipong. Aya sa ni kakuruaki, ani katabuaki. Pana pong tiyaswa, anariyay, dari mauri tiya bayay. Ay tau bagi ni kaya kagin sa sirag yon tabas, si bani ni kaya kay, tayriki, aya sa ndak. Kambas hindi pa namin sirag, au kantan nga ba, kaya kagin sirag kaya nakunan, bugira. Ay, yung mga tabigari ka patabanan ni Karautaka, ay mangori na ko yake, tawangoran sa tayo kayo, siya ginano, pati ka na ko, diyon magituwa na matuwa na. Matawa, nira patagin ng tikwawa, inanon na nateka tiyaswa, paribandan na nateka beto na mataan suaswa, tiyaswa, na kuniran na noya, amat. Anatabas tiyaswa, punta kay sipong. Ayasan kasi, ayasan, ni kakurua, may buwakon, buong, ay kay siwa. Awari katabuat jamata, ay kakurua tiyaswa, awag kaya jamata, ay ako na. Antani. Iriya irikiran na nun tiyaswa, na kuniran na noya, amata. Kambasin na pa, awari ito. Ay, sobo yari karakurak, sobo yari. Ita ko ba ngiyari kakasaki, ano yo si yonte, the screen nande, ano tuwa na ng panguwa, ita ko ba to, yari ki matatan, aron namra, kabuan nam sisrek, om na nung kukurak, yon, tapos Sunday, yon, dirari, ay, yara, kam, tanong bauri, ito ko ano pong, ke? Ito ko ba, aperin, hindi kagayakan nam, amisrek, ang kanano ba iya itya ki matatarik, ang kurani mga rita ki, nakonde, tabo, ang kanama kuryon ng BPF pa, ipukin di ka matata, ipukin, ay, ipukin darana na rimina, sabsiya kain, kurbu, mina, pairik, ke? Kain korbu tayo ka kurami amin na sarinda ko naman nakon na repon karukan arap ko amin nanon tayo kayo to ano mo hindi pero ro ya sanok ibugin kaya kan dinan sisake korbu tayo kain korbu kami na kay kana kamag daw roy senangan niya kain pairik kana are kana kami na kay yo kakao ke nakon na re yo kan nasa ki pani kay kay sa tayo na binibili on tay asina musiraw na ba nakon ngak ayaran kami yari ay katabi ami kakao ngo nakon na re kanga katano dagi ke kaya kan na kamakakari ay kay kamagina kon kakaginaroy kami ke parang kanay bete karami kamapon wala ka na batayak kaya aso po yakain ay kami yarte tanong ora spontaneous ora bandang arte akan sumaino kami karon dara rawagin non tayo kayo tinanda ne ani grupo ay kako koronok ngayari kana mama tinanom tiyan ne tay taba para tapoyo bukin ano ne mama tinanom yay ke ngayari sa soboya kain korbuteyak
ba ano yay ay panangangay ni kabene tuwiya kitang irigo may kariboy paitaya pa rekente mel kana kundenayro akwari kipaw yani meyo Yesu ay bote metente meyo pati meu todo gani kay kiyang angay na ko'y mnikap nakimeng ararayag amay sigaw ay kinakuyay punano mo irikite kawayaw anatemang ko'y kaway na karewari mengkanato awe nakakani mekindo mekinigo are kana kumete mo kay raw nga raw mayroong ngayay ponte todo kani kay kaya ngay na ko'y mnikapene sa kinano menano mo awe ay kanigin ay aron nakimeng ararira kibeiro akuyay may meron ka na kiyang ko'y iataya pa sa kinano me punano mo menano mo awe ay kanigin ay aron nakimeng ararira kibeiro amay sigaw ay kinakuyay may meron ka na sa kinano me punano iataya ba sa kinano mo sa kinano mo punano mo So boy. Ako wasaki nano ramana no nantay. Ano mo tia tua monte kakao. Kana tia kinta tia tua tadi ini dia. Era ba? Tayo sinangangan darasa. Ibu kini kanuan dara nga. Tera nanon titia ka Adventist ke? On the live stream atau di Facebook atau di radik. Okay. Sinang tim itu andang arti akan semain kami. Takon narak wah kere nang nakuroy. Kanu na inon te tetaya yo. Kami na yan kami tim itu orang semayak. Orang kantor nga ba tiro kono na tagirak. Nang dege mana na wana nakoy mgi era nga kutim tua nagyata nanon tetaya ka Adventist ke? Rara pasangan dara sa kapara dari kayu. Soboy. Mauri, ano ba rin Mauri kintay kay
Sinarita, tinong orang kita ini. Gebong si maruruagi na the 7th day. Pray na nun tatay kayo. Ay pa nindo ang kanya na nun. Arara, sarairi na kung tatay kini basta kay sibong sa ginagi ay tayo. Matinang kanya na nun na Adventist. Uway man niya sirin na kwanta ka, ibusiya tamoy marori. Bayan na ruo na. Agyaw ko na ati atua, ni kapara na kwanta ka. Mabuning ko ati atua, para na kwanta ka irom, ay busiko, bayan na ringi. Nanoy at akura kaya kaya ngura anta tayo rigay. Ay na kuna ni kota, tirong rong akawag, ako anta nga ati atua. Sikani ko ay kay narano si may. Adventist Church. Ane arara as kinakiyay. Diyon naba. Gebong si maruruagin na tibok kosos tibi mauwa kibuna tibi may suwa. At ako tayo na. Ayaw tirakon na kontiyay ni Hari. Ayaw na ko ba na buwa ka. Agi kakawagin na nasuwa Yeswa. Ang tawa kosutan ni Yesu. Diyan ne. Ito yung kinaki. Paanya kanikinayan, tibota kaya nabota naman ta Yeswa. Kaya kang asita po ma, ikabota wag matiyain. Ay kinaki, tibota ki. Diyan na, pariya sa niliya Yeswa. Pa, inakosos may Yeswa. Inanon, rungurungon diyan na ba? Irigay. Tuwa na may bukon, kanikina, akakawag. Asa sa hindi nanon nan. Enariya iniya yan aswa Yeswa, inanon dekarisan. Tira kosotan ni Yesu. Kosos tabi marwa wa kibuna tebuina ata kutakan. Panatoro mauria angay ata ko. Pundom toro ngay aroya na bantoro tarim akiya iroya. Anak kosos Yesu. Panatoro mauria Yesua. Ata ni Brabes. Tuwa na may buwa ko ni kinakin te karesa. Tuwa na may buwa ko ni kinakin te karesa. Ay nakari sa Joshua, ni Bong ay kakaki, yay tamo yung tatate ni Brabes Irona. Ano na kosotan ni Yesu, pun tamo yung tatate ni Brabes. Go. Sino ka karikitiki buwan ang skroy tayo ka no? Iya, ona. Eri irigiran na nun Joshua, na kuniran na noya, amat. Wanda na babay ni Joshua, bayan na kasuka tibutan naman tatuwa na, matibutan naman tatuwa na, tatawta katuwa na, matitawta katuwa na. Ani ko si bay karikin dyan na bay, babae ni ko sa sinakuira. Pasangan na ta, ay naruko, away naruko rin mo. Sa kirikakin na kunta karakituwa na. At aginagi, Daniel at makuruwawa, emi tawa ni bukana ta. Ata kina bangemi ay maning amina. Ayaki ko na niya. Ayari abi tiya kitanda baka uwabe ni katiya ki matan tawa. Aya swangiya bana kota ti barriera barriera noria tawa. Iya matan tabu ni atinani pong hata tawa. Saki ko na ni kota temi. Masikona ni kabara temi. Kota temi ang ay sina kabara. Mayroon ko tibari, mayroon tanira. Mayroon tawa rin ni bukana ta. Ay kakaya ba na inarikiya. Timiyari. Ba't na ko? Saan ko tinantani kay mayroon tarim. Marona. Agero roy taraya. Ako na ang titi na nabaris tawa. No. Sa kota timiyan. Si kahit o bayi ikasan na timiyay ba na tiri-tiri ay nanurak. Timiyari miya. Tawa niya bukana ta. Ari ko sa tanyara. Ari pati buwa niya tata tarakina. Ay kakamek. Ate buwa yun. Vana. Tibis.
raw nuana mampis mamyam tanum. Inora kita sib tawana. Apa kamay karawa? Ayat itu bawane. Nonia min. Itu sib wan nonia min te bawan. Ay pun kakamaya te miyay. Ay pun tirana nun te miyay. Anuwa. Ay ngayan te mi. Asinakota na imatantuwe. Ay ngayan te mi. Asinakota na imatantuwe. Raw. Nanatay nuwa ni bukanita. Kindokoron dyan na ba. Onowa aki onowa bisi. Ano na timi ano na kintatayay. Hindi ka ma. Rongorongon. Takan tatayari. Imena kita utakayay. Tuwa ni bukanita. Ni karukwa tokin dyan na bayo. Pau. Ayo ka para barana warir. Tuwa ni bukanita rangin tapiyayang. Itapiyayang ano na bantay ano kung tautay mina. Ako na siya, antay yan ako neki na kuya. Ako rin nga kurang tabiyang, anta ba tayo kumi? Ayari tayo ni mani. Yara kaya miya na ikuha. Dapat tayo, siya kinakuha po ni miya na ba? Mapuni kanuan na miya ko. Naging jamin dapat tayo. Anay mga nang kinanong miron jama ta. Ako kuben ako miya, ako usintay nga mo ako. Kaya rin ni mimi ay miya jama ta. Hari tiraya pun ni karaya. Agad ba karaya? Tabaya karaya ko orang ini yang oya. Ayare kwa miya. Dapat tayo kana kwa miya jama. Ako pun nang ako pun tete na pa ni rom. Oyera kaya tete na kaginay. Ya korona kitiyang ko. Yo sina ko man tete. Ano na tuwa ni bukana ta? Itabi yang ano na. Ayar ya kabaraki minang kan. Iron tanir. Aya suangagi. Onte asu ada tekora ngkoy. Tau. Erang kakawa kay. Makanar no bayre ke may muan takaraki. Awa. Kana tekina ki pati asu ada tekora. Takan te tautaka. Ada tautaka ye ni bukana ta. Ada baburon. Ya pun dia kena baca ikan. Ya. Tekora ada te asu ari. Ete ibukin te tautaka ni baburon kene bukana ta. Ana sikanda ibai bogi digini kara kita bewa eta marwa. Maya pun nang anira na ba kara ki ama tata baburon. Na nataka taniera ni kaparana ko te miyay. Te asu ada te korang koy. Angkan ne tira angkan dari mina bari te sira bari te kinak. Ay pun noyo itayo nongorong bogi ni karakin jawan nabay. Ay pun tau naranaki bangaya te korang. Au. Tiaba ay kuria girongorong no ayata kiru yata ni karakin jawan naba. Paite inje tapo. Ay wano te korang yai. Ay te baka nga te kanikina. Anaki dakan te boa ari dia tataring naron na ni Korea dewa rice mix. Dito ni ba tinibi matenua tinibi mawan. Kana sini na no bogay kay kisaki. Yapon tere na ba? Yapon tere na ba matata? Ay pun nanya na ba te tautaka? Ay na te baka nga yaron dapatan te baba ari te sirewa. Te kora te sirewa te bronze. Anta yari ro kunya kana ko baburon ato kanika yona. Kanya te tauta kanya. Si tabo te tauta. Bau. Panya te anya te kagin. Awantay te tauta kanya sa taya. Miria aposha. No kito ba te pima tenuan ni mabuat ni pima ro bisi. Iba ni kukuray nakakain baburon. Ayar ko na ba ni niyagiyam. Awan ni niyagiro nanday. Miria aposha. Te posha. Terang kanya te tauta kanya ro ko imin. Kanaro ko te tauta kanya Miria me posha imin. Te tauta kanya baburon.
Ay pun nanya na bati na raiswi ya sinanay. Titaw ta ka rin ko imina. Ena mga tira kiri titaw ta ka ta tinua te brush. Ena uwe yon na ba ni kaban. Nakabuta wa titaw ta kayo. Ena kira gara ta hindi na no itatan province ay kay. Mandani na te makoro isu ate kini baka ngayon ni birin tere pare. Ari ki bani bayina sige ke. Ay makaroi roi. Ang aya te kini ke titaw ta kan jana ba ni bani. Ya kiro ko ikiribas. Mandaya ki ke ya jana ba ni bani ate kini ki. Ndai tira ari mani Europe ni kangai. Anya te tau taka ni bani. Te John na bani kaban. Ari so ini kune ga bari ka kana imina imin tayan kukune. Aga asba manangay te nani kaben. Mantay te tau takan. Te tau takan. Aga ri te tau taka dira ki min Miriam Bosa. Papo si te tau takan Chris. Ate tau takan Chris. Ete kina ki ba kaira ki te tau takan Chris. Te wayo. Iria tani korea te noro. Erota kina no. Poni kaban narana. Pajamata ay nuri ante tayo asitabu meye itipa yetabu emena irona. Naron bungiya kina naron na makuri. Ayo teka kasya. Nikara kibukin tuwa Alexander the Great. Kaya to nga kita wayo monti birimaka ati sabuaka erang ini pa ni arona. Aniyo siya ni sa Alexander the Great. Ayo yon Chris. Buwa nakay ni katepe. Kaya nakay ni buwa katuwa Alexander. Ya kata ya baka tawa tsaka yan. Batara buburan nang wana. Akana ko tari ang adama tayo wari kerapatan. Adama tayo tayo kinakabasita po may irong na kanga diyang. Ako ko. Sa kata ya paano ko may angin ayo parin tabo kay ibuli na baya kay. At wayo mo ta kami ako. Awan na buwa kay kabungan na Diyos sa tayo kinakabaya bisina. Kaparaw bura ngayari ikana ko Diyos sa tayo kinakabaya bisina. Na nabuwa ka. Na nakamani nga. Ay iti bisari mina may utawira rito wana. Angaya yakatya na baka nga na anatamo iri anatani buwa ka. Ari nakamani ya bilin Diyos. Awana ko na ba buwa ka na may nuka na. Matiwayo punti siya buwa ka kura. Sinanong kawa kintiro ko na bayakin matin ti buwa ka. Matin ti orak. Angina tani ka matipay. Ataw minta yun ako kay. Mataw, naroon na itakin na. Tataw tayo kaya ko imin, Miriam Persia. Tataw tayo kaya ko imin, Chris. Ay atakin ko naman. Tataw tayo kan Rome. At tataw tayo kan Rome, matakin lagi. Kaya kabuta wag, metibis. Awan ni tayo ka na. The one we man wa bish ko na boss bi mano. AD. Na mete bish. Ay po na tagi romba. Ay po ti bish ba. Bay angina ni kapan ya kapo. Bay ni kapan ya kapo na dinani bish. Man ya taw ta karaw. Nikakagin siraki. Ane te taw ta ka anataw ta ka Roma kauya anata Yesu. Anya na ba tataw ta ka? At ginagban ni tataw ta ka tawra Yesu ta kay bangak. Sa ginabasingaya. Ayo na ba tataw ta ka? Ay nagre matero ngaya ibida tatapas. Anen na natay Yesu. Asiban na natati ng kurungan. Inanon te pay para. Patawrag Yesu ay siringa kini kamatiaki ibukin na rapore. Now, uring nga para arong tatay kayo Adventist. Masina siri na nung na ayo pasyang nas. Sira di kakita karak asa kaya na ba na nun. Ari sinatakin na patirabukin ang kay Saranira ngayra patinan ni Adventist. Kaya ama tayo katani kakanta niya. Tani ra wawabi matawa na takutaka na. Anoran daw raw nwe rom matabon nwe mem ayata no tani ko ramang. Amen, peace.
Ay na riki patewe ama koro. Mena mena inano na kora ntibi. Ena mena kora ntibi siroya. Ita kukanda ba na mata atarigay. Ingen kitena intauta kai kama koro. Mama kan tibi siemena iroya. Ay po natang kita tauta kan rom. Monte makaro iroi. Ayarin kinuri apa ya kikona nusina ko nupon dapatan na tauta ka. Ya ko sina ko na bandapatan na niko siya matiar. Ani bukin na yabita tataba siya ikan Rome. The Roman Church tataya. Pau. Ba ayang oya bana ko sina no ya Grecian abekan the one tatay at check zero. The Roman Church. The Roman Church. Anaro Rome iya extend ken ko sina ko kora na pa inabutan na kun na ba antaw at kora dinano ya botan namat. Tau. Diba yaran kakawag inanon terong agan di beba angkunan ko rin beba imina kana isaro ita kamarapan. Diba yaran kakawag inanon terong ayo ba ita kinagi ba tinahin tau ta kay kamana ko kay amina yon no rabe bosikol aja ta panikanga kan malmiangin na Afrika ile kiri na bayay abando mai kai tau ta kay katibuina ay ka tagi pa tau ta ka ki angko amina ita bondangan ya irong di tau ta ka kan den tani ra makoro isua ako ang urari king kaya mga taka kinakuha kitenua ako sila kituwa na tataw tayo kaya kokoro. Maraon sa tayo ay sa kaya niya sinarinanon ng tatay ay. Matapay ya sinarinanon ng tayo. E atagi painanon terong ke ekos wea kana debuin akan ne ketengaun wea kan ne atera te payari ki. Awaron tetabun wea kana mem bis mem dano. Ayron na ba tataw tayo ka pa na kura mem na. Ay na mea ke mem na. Anoran te besirom kerenganaki metetano arenimnim aniranganian te yein mayakariki amata manaki nimnim te manna matemanna nayaron te besin kaya kirenganaki roi metetano tera te bayare enanuna kikai tauta kai ka mana koi kai abuni mana angeni ka kaya ngai negosia dan tauta kai garing makarui Charlemagne Charles the 5, the 5th, Louis, Napoleon, Kaiser William, Isla, mapun na kona. Apun na kikona. Pari apun siya tatay ni Burabisak, enapun ni mana ko, ay napun ni mana ko. Mata wa tayo kinagi, makan tibis, na iroyan ni kapan. Ang kanya tao tayo kay kaya mga mana ko na kung John Naba, akawang roy diba na tayo kinamina. Ay na ba kain kini ba sirota kaya parang ay si sino ko mayroon ng iran? Mga ingen kyaman ako na kundo na bay ka kokoro ni kati ya bay ka bubura naron na Amerika babur kita buwan jawa na bay gas bay kunya kimina. Mga kinagi bay makan tibisi eponi mena na banta po ni kapan. Atira makan tibisyan. Makan tetaw ta kari tibisi ari Rome. Ne tay wea kanne. Ake na bunya ki kuna ni kota kintawana. Ay mana ururi mani kama una wea kanne ni kapani. Ay na te matoa na kitoki. Anoran te sibu irom pa tataki men te maunga na kia na pepei. Mete tano, mete sirewa, mete kora. Ay kota na ro rimiti asua. Ay kanna to. Ay poni kwa wati. No ni mina. Ay pon nene enene nanona. Pau. Payo tekan. Rongorongon sa naba. Mananatay baburon. Ni karo ko ayapong wea. Aking kaya si mana ibu ako yan sa tayo. Makan tibis. Si pwede ni mana na ibu ako nan sa tayo. Kanta ni ngakin. Bakan siya sibu. Si pwede na ba ni kanta ni ngayon sa tayo. Raw. Ate wea. Ari na bukana ta. Nakaturo buhay ni kabuam na tanamang tanong. Ataro mauri ataniera.
Aya sua bananga tekari me baye ga boyera na koina. Aya kaya katani ra tewe atako. Onte kwau aswami. Awa ya wea. Kau ngero na ba. Kana baba gerata ya sinapun dina no ndokono tani ra menge mananga meyeru tarem. Maron dini akia. Maron te buaka re kanga karawak na koya memeka na kini buaka. Ako na bunno na arun tira kia te kore gege mero koya na tapo te we monte. Mani meya makanaya. Manja ta iyo. Sina ka wari ka terong. Sina na kon nikatohonga. Takan terong wa ta kina kaya kangai. E pon kuwa aswami. A pon na ya we. Wem. E kuni anto kinta ta ine bukana ta. E kuni ana pa ne bukana ta. Ano na. E pon nano. O yan ang kanya demi. Ako nori ang kapananan. Sabi ng kayo ni kanta ni nga. Raw. Ana uwe. Desi wari tayo kinakita tayari. Pon uwe ang deso. Mati sila kinta tayo. Sinakanya tayo ang baka desi. Ano nang kayo sabi ng kayo raw uwe. Ano nang kayo sa kanta ni nga baka desi. Kamnora tata. Ana sili na nung diriri ay. Ako na pon nora. Kakong e na puno siya yan na nubutatan. Kana ka ngay te pay para. Sa menan raw nga sa kanta ni nga ba kan sibu. Atatan. Aki apa kan sibu. Amuri nga nawa kitatan na may mo. Kanna. Kumati ay tatan. Kuwagi mati. Ngayon tuwari. Kana sino na nung tuwari kayo ni Mabera. Kaya mga tuwari. Ito ni kariya iro na may apon ng ari pon tangiri. Awabera yang at kari ari pon kari roy. At yaso at roy ya busimaya kari ari mayroon na pero ay busimaya mayroon ni kay. Aw. Hay puri na kariya. Akain taro mauri at yaso. Akain na po at yaso. Mateman na yesa na kariya. Teman na puri na kariya. Tiya tuwa itangiri na pa sinaw nyapan na nantaya. Ay ni po ni kanga yagi pa rin din wen yaso kana kain ako. Tewe. Na rin na ni tawa na tayo katamaw. Ari karaw. Geba anda kata Yesu ya ndimang waro ribet. Yesu kakaya ni kangay. Kami natara-tarain kami. Panagi bura-burain kami yamat. Paano na kami narawa matay kabas. Awan na kangay. Te Kristo ngay awan na bura-buray awan matay kabas. Te mo ni kani kina. Asinangan naki. Te mga kantayin te raw nuwan te tayay. Nge ko ta kani kina yando ko na Yesu. Waro ribet. Te mo ni kani kina. Ina mais en kos na ran Kristo. Kung kung dyan na bayo, arang ini mais ay kakos na ran Kristo. Ay po ni Yesu nga iya. E ba siguro-guri akaro birim. Ibu ni Yesu, ay ka angko ay po ni Yesu. Apo imetuwa na tenga may sintayan Christian in John Napa. Tinahandaan kami, tinahan Christian. Angwe, si Christian. Siya ni Christian, ni kaban. Yarang kan ng kayapan ni kokokura ron mag. Yarang kayapan ni kokokura tapos. Sa gibukin apa, tatan, ikairira, ni kami ngumungoira. Nanataya ka Joshua. Bayangan ni Bunwa tanong ko, wadya matantukin siya tayo. Ika nga tirong nga tayo ginag. Aki pa rin wen Joshua kanakain ako. Tewe. Na rin. Ano tawa na tayo katamaw. Ari ka raw. Kasos na bimawa at tayo na. Ay na numakaya ki Isaac. Aki tawa na suwa Joshua. Ang kanakukan na tayo. Kaya nga tikari siya. Apon tikari siya ni Kwawa. Apon na. Nagi oni ka intatyan sa tayo kaya. Maukawin ako na koy. Anya te kain kasini. Anya te kain kasini arang tamaro. Ana ye Yesu, ye na suat Yesua. Okay, tamaro ang kan. Kasus te mawa. Ayan ako ba na po kaniya na sinakit ang mang. Agi kakawagin na suat Yesua. Kanikinaya ni pakan Sibu.
Asibani ni kanta ni ngaya. Apon na natau teka Jesua. Ke kani kinaya no kiri Yesu. Asibani ni kanta ni ngaya jata iyo. Te wana mai buako na ena sipon na no kawa kinta kinna mai sin angin aron ja na bayo abeni na ko mayron Kristo. Abeni na ko mayron Kristo. Ayari sina tara tara yoroy. Kaya nga te Kristo ni kwawa, ay nga te Kristo ni kebe. Aka na kuha ni kasinira na pantatay rigay. No, yay beba ka na nabusimina. Ukuriya, pari ata ko ba, kana kukura te kwawa, nakailamata ko te kwawa. Ake apunan nan, panyiray ni kakawak. Paya bensera sa makayay. Aka iya met. Ay manen tera, ayaw sintera, away pa intera, John Nabay. Aka iya po ni panintan na ko, tiyapa. Tayo po niya siya na tayo kapaw kakangay, may ubukin ni Kristo, ay mati ubo ni kakabayaw. Paki na sirwa. Kakawa ni kani kinakawag, mato ubi mewa. Panin tira, ina tira kita po na naman tatuwana, nekana ko tipot na naman tatuwana. Awen to wete manna, nekana ko wen to wete manna. Awan na ko rongo mamaye yen tiaba. Tiaba tuwana, matiaba tuwana. Pari nang scroll ito internet. Angay teman na kakabani aus. Ato wana tiba yaring doro tagina no yay. Yay, awan mata, ayaki to kintakin na yakangay. Sinani buwa kay tayo po ni kando ko Yesu. Ay kata ya bagirisan na kay kisak. Manaro ko dati may binatebore na kita kariki. Samara ka sinuway may yamata aya po ni mata bakya kanay. Ni mepi may suwa jamata mata ni katobong tanga. Diriki, de million. Mepi may suwa de million jamata ay mata ni katwa diriki. Ni mepi mano wa tanga jamata ay mata ni katobong papex. Ani menana di boss de UNICEF. Ay ba ni kira kirikin kay. Kawat yap. Si na siya ni kirana. Masipon ni meuna ba. Matakin na Yesu ayo kan kinaya ndoko na matukin janap. Saking kan na ba abun kwa wana tayo katuwe. Ang kaya po niya siya na tayo no Alexander the Great. Siya na tayo no katataw kan Rome. Siya tayo no katataw kakitibuina. Siya na tayo no Babylon. Siya na tayo no Miriam Mabesa. Kau. Erang kan na ba na kiyes. Atakin na Yesu abay karik. Hindi tayo yun. Ayata ko na ko yan, inatira kita po ang nama tatuwanan, niya kana ko ti po ang nama tatuwanan. Wen to weti man, niya kana ko wen to weti man na. Ani na ko ro ko mamayin, abay ka kura-kura. Ato ko na rin kakawag, awan na ro ko bay kakakamaya, kanikina, meoraki, ay kakamamat, tapo tapo. Oraki ay kakamamat. Amun nga ro ko COVID-19, the coronavirus. Ya ba ni kayo na bayo, ini bay na ba nang agimanging bayar ko diarak. Awa dati ang kain WHO ataw. Siya kayo kangamuan diarak ya benina. Ina mo isinikin ko ano ko siya kakabe ako. Ari ki haba baka nga yabe ni kamarwa. No. Ebon tagin na Yesu. Ay kay kaniki. Ay ka kakame ako. Ay ka naibebe. Ay ka ano rosida. Naratapon ako. Mata ubi mewa ki punay suwa tagtakan. Paano na tira kita po na matatuwa na niya kana ko po na matatuwa na. Well, ano yung ilaji kan niya. Maya yen tiyaba. That's quick. Aka na maya yen tiyaba. Ay may sa matiyay. Pari urwa ka titi kabubura. Ay pundo ay rira na. Ano na ba nito ang tirong-rongan na tagtakan na. Anin ruka wab met ay no kun Yesu na matukin na naba. Awa toy mani na ko kanano nga yabota na matayo naba. Matemani nga ibukin durungan ni merawa manaw. Sira ati pa yari kana rungat merawa meteno. Ayo ta kanan ta yari. Mangay da sharan na bongay kay tsunami. Kanero ko ti mayeye, may siyama ti yay. Makanero ko ti mayeye, tari.
kauring yon kiribas in the tsunami. Imene na vere araw sinaw. Asa swanga ke pasina kon tamara ke ate ayata bone sare mayeta. Age sana kon tamara asina kon imena yai. Asa tatarang kanya tanda ke bana paron ninga iteno. Ahire iswa indi na kon tenu magi yai. Ira inuri ngana ta kaya ta kona ta. Mane. Sibunda ki ngo ba. Siya kuna ni manikang ari teno ngorong wai. Kona yo teno ngorong wai sa san nanganak. Papuni kanikina ta gini Yesu. Te mai yeye teno. Ati buak. Itira kita botan nama tatuana, egano kita botan nama tatuana. Ngaira sirau, aura siya me Amerika niya, abo ni kakaitara. Akan sekan nori kan kinai kai, amen waru akan kinai kai. Karena kono ora tebuak ka. Ani tebuak ka. Yon beso. Kondani yon nabara. Na ko yara unumane ora unaini yon beso ikakari niya. Mata ko ba unongongo kana terong. Atau ko pa tini mendoi kaini beso. Pangwa kangang gua ya ayin sekit. Ngam, pari nakita yagin ayo, pari sa kayo tayo yaginan. Ang gua nakanga, anya rong na tinuwa makoro ni beso. Mate pa isa na tayagin na. Atau ko pa si tini kay tini insuku. Mate tamo yan, nakasag si tini kay tapon te buwakan. Makana tini kay tini yasukun, jaka uwan buwakan John naba. Ira kay tini yanasuku, jaka tini uwan buwakan John naba. Oh. Ama te million nama ta. De mo ani buaka. Te ka uani buaka. Ai mina, ere sina ko tayo ni buaka ikawa kina kini karo ko bonga ikai. Kana kam nori ana kan. Si to wana te ya. Te wa me kai yo. Te karo. Ana karo te ware short bush. George W 8 bush. Awane me ni rikinane tenas. Awa ben ni kaitara me jama ta Saddam Hussein. Kangai emani di kawari kangai akarariki. Ada kina kebangi emon buakana. Emon presiden istuwari te karo. Aire ni yung oman in Saddam Hussein me aki mane. Ya mga presiden istuwari tenas. Aire tani kari karo ngong atak. Ponna na iya mo ba nakataya kain tamana. Anto kinta tayo ponda kiro na Saddam Hussein. Makire kitinani pa inubuak ay kama karuro yon Iraq. Mare kanga meong nanu yan. Te buak. Angka itira angka yerik. Arang kinakina ka woman na ikay. Tuwari may Russia Putin. At tuwari may Ukraine. Zelensky. Akam nura jawabi siya ni Rarikia. Anya rito tapo ni Karikia kitiraw. Imeruruwa kina kitiraw. May yangwa kitibuak. Apo ni masina ba tiyaba. Ni yangwa kitibuak. May katawroy yan akong tibuak. Masanura tiba yung buwakan. Ay kay ikarang kabungan yon China, ayon North Korea, Amerika ni kada para buka kay display, kano rapakin tiya kagin misairan. May kay to ni karo ko to tiyakari. Bukan. To yang wag iti sini kami ya. Kangan naron lagi. Ngaya sa karo ira pa yung buka kay karang bubura ba. Tayo ning kay siningan tayo ni kami yon to. Kita siringan tinahin dayan. Kita ka na yag, inakarawa ki babae ni kinikin. Guwabahan niya karawan tipay ni buwa ka. Tipay yan yung bubura irapatanan. Uy, nubukin ni karawan na. Pero siringan, tiyama tayo rin waliri kirapatanan. Saan ni kayo? Babae ni buwa kayo kama karoy. Uy, siya bukin siringan tiyama. Iya pa na yatay na kayo ni kamantipay, bukin na ya siri-siri. Away te kabuto ayon bain buah kay kama karoy. Anto kinta tayo siya ba ni temat. Ay na kain ni kiriba siya na baniran. Ang kay siya na banikan nga patira na rin kinakuntihan na bay. Ay dari siya po ni kanta ni nga na ba. Pare ka na kanin buah ka Russia, ki Amerika na ko ina ki China. Kami kita ni buah kan te game. Itaw pa kam na rin ni katawroy kami. Ni kami ano apera kiribas. Pare kam nang inibas. Ni katuwa-tuwa kami matina ni kanuan na mi.
Awara kana ya bondo ko kasi. Ya kira ke arona. Yesu untuk kita. Angkana mondo ko baikai. Akam na tarara kiyai. Aka ka sumi. Kaya kando ko kami awan. Mau. Tayo Roma. Jata yai. Ngana ngwe jama ta kwanta ni nga me ngoki ni Yesu kwanta ni nga jata yari. Ngana ngwe jama ta the Adventist. Ano ndaka the Adventist jama ta kwanta ni nga. Tayo Roma. Ya kando ko kami awan. Itatangira tiku na areta kutangana. Mantara di test. Gay bente yatan ti yeretan mantani nga ti yabush. May tani nga bew wali nang irokon nanay. Daw. Ya kando ko titay. Asina kami awakiyay. Sinaki na Roma. Kani yay jabay atoni na kuiran tayo. Tayo Roma. Ya kando kami awam. Siyan orang kanya nakatuto Yesu. Hindi po siya nikatangay na matukin na naba. Ay siya yata ko na. Mata wabi mawa tini bimay suwa tini marwawa. Awayeron na pong inoa. Rukon na sinjamata. Paron tiaba ni bonga kay manjiya ka. Kaya mamara kay manimamoy maniyayin. Mananganga tiaba na kontiyayin. Nikarukwa. Aririn niya inoa inanuntiyake. Siya na ko. Amata ni kabaniya. Awayeron na rukon na sinjamata. Kunora nakatuto Yesu ay. Ngay iro na utara-tara ni memere. Ponte katuto. Aray ni kakawag. Pasinataya. Parong-orongon nogi na sa kitirong-orongo ay manikangari. Ikabutawan na tayo nogi. Matibaririn na tayo noa. Ayayin. Angangat siya pa na kuntiyayin. Awag at tayo yari usyan ko. Amomoy. Cheche. Ano moy ka cheche ya? Erang ini kairu aja moy ka cheche. Kece moy ka may. Temomoy. Ebu temanging. Temomoy ay ka. Aurarun te usu me aurarun te arwa. Nabayo. Ang ayani pun bayari kita na tayo no. Anto kinja tayo. Agya tatiya kan gero kun ngusi ano. Raw. Kanapa niyam tayo ni momoy. Kanapa niyam tayo na mamarake. Kanapa niyam tayo nanganga. Ngwe na kun tiyayin. Raw. Jatay rikay. Kaba niyam tayo wala ka na tayo ka Yesu. Pa Yesu nga kauta ka ni kinayan do ko na matugin na naba. Ang kinang iya pa ni Roy tayo tayo ni ka ni kinagigay. Aya ka po tawa na ba na tayo nogi. Mayroon te pa yaririkin na tayo noa. Ano na raw te tayo rikay. Ang kaong at ba na tayo kinay minama. Tinano rin ano. Ate pa na mangori. Nano na raw te tayo rikay. Konte pay enariki o kin Yesu ka ngayon te pa yaririki. Do konte yak. Ama tabu ka tiya ka. Tiyakin ka roya. Aka kini ngayon si buki ang takarwaya. Yakando ko Yesu. Mantokin siya tayo. Aka kevya. Mantokin siya tayo. Yaki kakwawa. Ate pa yarik. Abon nora siya kanikina. Kanikani bay suwat manu. Awagyari nari ni madyayin. Man na kayan ako. Nayroon na nataya ka Yesu anak ko Noah. Ay ikay na yo. Ano na round sa tayo kayo? Hapon nora sa payeri kita kora kay. O ano na sa kanikina? Napon na kina ba kuwawa. Round sa tayo kay. Kunora sa kanikina kuwak. Kunora yay sa buwa kay kuwak. Kung o tayo kan tayo ni Maya kuwak. Kung o tayo kan tayo rungan na ay kasiri. Kan nora kay kakamaman tayo kay beben sa tayo kuwak. Ang na to sa kangay. Kaya po niya kakita ko ragay. Abon nori rin niya mani na nuntiage. Nora di bayeri kaya ka ngayon kamimi. Mapon na kina ba. Akam na tayo mo. Paano na ko na buong ay kakay sinaki. Pamangkya masuara ba kasi po. Away-wana na ko na bahay ni kabane. Mangkya mo ni karikagyaw na ba. Pero nga ayaw po ni bahay ni ngariyan na ba. Pero ko ayo. Ma autataro pa siya kingwe. Ako nora. Pero nga siya ki ngayon si pain nga pero kayo. Bayo na taka Pedro.
Konora ta yaring kana wakan. Ani nakawato riyak ta. Anakawato yirak. Tan warong ne kay babaru. O nakakay. Yang ngaro ko na te kinay. Ana bay ni ngare. Arawon ta tayo kay. Tayo bay ni ngare aro kon te uya. Ina bondo. Sinagiri kin na yoron ti tatay ni brabe sa tayo kin na beto ron ta tayo. Nori bekay ni kabane. Kau kanya tayo kinagay. Kana kam nori bekay ni kabane. Akam na tayo yay. Paya bonikan. Pun ay ano no kana sa nuri bekay. Nano na yawa kam. Parang ay dayak. Sa kanin mga maningan na nataya katatan. Tay yakangay tiya tuwa tay kan na. Katatan kan na. Yakando ko. Yakiro ko. Inang iruwa yon nang inikarawa. Sa kingayan. Yaro ko tuwa. Yakiamang ko si man sa tapwari. Yon iti tuwa na kibuna te isuwa te ginak. Tuwa na kibuna isuwa te ginak. Paano ko yon nang inikarawa. Ona ba ni mata noria. Ang ayra. Yakari akos. Wala ka na sa kapun ko raya karak. Ayra si kapara-para. Yakos Yesu. Ay pun tayo kinagana pa ni mata noria. Yako konos. Yakan. Tataya na ro ko yun. Tekosos. Wabi matuwa na kibunawa ako tayo ka na. Ay nakabaniran ni matay at Yesu ni Paninagi ari kitemate. Ay nagi na ba't nanukawaki. Matetang, matemaraki. Pamaunan ako. Pairi mo. Daw. Kotang. Koboto. Kwa kiraw. Kuraw hawata. Nakapuang kaya. Tatay kay. Panawarag ni Bangori na koy mi. Yari ang kikakura mo ni Maki, maro ni Maki tatay kay. Yay da ba ako sinabuyay. Yay da ba ako tabi yang ayay. Ana koy ni matam tuwan bong tuwan. Tatay na ko siya. Kung hindi kipakain sa kakanta ni nga ang kwero kung tuwan. The Adventists. Dahil sa kakanta ni nga. Kosos tuwan na tinuwa takutakan na. Ya kapaya ni wari kita kan brabe sa ikay. Ay kapaya ka nong wakanaka. Kakurya kibo kung tayo kay kay. Payakan. Sitay. Tatan kay ka na yung. Ay kakaroyo pa sa takakaro. Nakan na rin. Ay pun nakaginak. Kata ko diba na. Yagyo Yesu. Angay suang. Kapun norya. Hindi tayo. Kanayo kikiyaki. Kano kawag? Kano kawag? Tatan niya katayin kami ngoyran. Dungurong ay kakano kawag. Sinakinura ay Yesu. Ipon ko rin aran ay naro. Parang kay. Kaya mga rangin ni Mais. Kaya kiyok Yesu. Aw. Narari. Kaya di Yesu ipon tawanin. Tuwari ako si Bay kaya ka. Tatan. Siya ki Yesu ay naro. Aw tataro ba Yesu ay na. Nakauki na noran sa tayo kaya. Ay nanganin ako wayan Yesu. Anya na tayo kay Yesu. Dahil na nomi. Kaya kando. Go. Sabi na ya. Miya ni bukanan ta. Sabi na ya. Sa akin meron na tayo ba? Sa akin meron na tayo Miriam Mepesha. Sa akin meron na tayo Chris. Sa akin meron na tayo Rome. Ya pa ka na ko titawta ka. Ano tayo ginagpatukura. Ya pa ka na ko na tayo titawta ka. Ano tayo ginagpatukura sila. Wari Miriam Mepesha. Ya pa ka na ko na tayo Chris. Ano wari Alexander the Great. Ya kimena. Rome jata yayo. Ingan kimena makan ibu akon. Tayan tapon nangakan. Siapa yang kay ni ayaw ni kaway na nabaka dya sipwe. Siya gitirong-rong ni Teshirak. Si Menaya.
Koso sa mawag mo natin may suwa. Ayaw tirakon na kuntiyay ni Ari. Ayaw na ko ba na bakaniya na sinakit na pamang. Agi akaka. Ari si Betio kaya na kontator Mauri. At su. Punta mo yung tatay ni Brabas. Tukuragi. Agi tatakaruaya. Tikanta ni nga. Ay te mau. Ay sabi ni kanta ni nga yan. Rukun tuwa yan. Tukin tatay. Adventist. Ayaw pa ni kanyarara. A 7-day Adventist Church. Asara ni rayay. Tapos ko na naniriran tatay ni Kiripas. Ikit nararas kinaki yung kain tatayo. Tekay sibong. Ata ni kakanta ni nga. Rukun. Tuwe. Anong oran tatay kayo? Au tataro pati aswa na roning kami. Kanano na pa yung rito ang tiriri ay Romi. Tayo Roma. The program ay enarisin ako. Ay namakin ako. Nakoy minta. Pagka kamukunan. Niguray ay yamita po. Marami. Kanan di online. Sikunan dito kay mang kami. Dito tuwa ng kabayan kami. Siya na. Diraw-raw nwa. Sa kanta ni nga. Pakanti asib. Ito ko na tayo kay Yesu. Anak nori bay kay. Kam nakapay. Kaya nga baron turungo. Dispas pa. Amitay. Masa kita na mo yung kami. Oto ang tabor ka rin. Kamara nga may muan te kakongora. Aron di yakin na natin akadjatwa. Yakin ba ito buwak? Tokom, kiyari. Bukan nilin ako patira. Aron. Tekanta nga tamaro. Manarap tayo katabu. At bay para. Kaya sekarang baron dispas pa mayroon da. Para presence. Ay, kawari. Karano ba yung kandita kinda yung Romi? Yay. Tapi pa ni kabutak. Yay to titara po ni kita katira. Ano na kunan ni kita ba yay bukin kapaninan kan amukog yon. Kapaninan ti tazay manartaya katap. Kapaninan ti tazay manartaya katap. Sangan upuan nara presence. Sa bubusiya. Presence. Sa bubusiya. Naiitira ka atiran bubusi mantarakin na ikabusa. Okay? Kanga to. Mina sa sakay na nabara. Arabutan ginanong tayo di kayo. Ondik. Anganina tukoran na. Bikini pa ututukoran na. Pairik. Takaban. Kandi ko sa fog. Kapan yake. Sabi rin naroon sabihin kami kaya bayang nair. Enak. Imain. Babakan kong ditay. Itaw ba inakong matungunan kay. Ngayars na kataya ni kabaysiya. Kananong pa ko nandik. Ara takit dari sina kataya ni para iman matungunan kay. Ngayars sabusin kami. Kain bondik. Kamakaya kay. Ibugin kanakuan ko namin tayak. Karena ba sa ubuya kain bondik. Sa ubuya kain bondik. Ngaya bondik yami na yan ako na bari mina tayo mga sinasinek ya kama kikimay na kumikay kay ayaw ka na rin emo sayo enako remina ke emo sa remina mga nako remina ikaro ko sino ko iroya kain ya ko sopo ke kandarap sa kataya ni kabirian na ronan ke ayare kami kain tikam kayo sa kakain daw sa karapay kami kundi matuan nanomi loro kong nungra taron darap program di mawa arabong Arende to weekend ako suwakin naman suwan damauri. Ke rongon te amara ke kana po nga na ibugimi pa yung natin meto aron tira te marunong. Ay mga aron kung kanagin the parents pa yung nari ka na ba aron tira karami man te amara ke ka parents. Ang tayo yo kangayan akong kan rongon are kina at takaisbong. Andara pa kain bolik. Ay na ko mi rongon tayo. Hiru akina nona paena
batana panakanewaki barundarana anapeu tia canta apeu tocanica hirawabata panakure naulai putu ay caminaron te asu may metrina sinya Yesus manatahira leya ay mati yang anaulay may metrina manatahira ibuku Era pa so boy ya. Ya kiawa te panayo ke. Senang kakay tahu nako ya kain. Korbo kain pondik. Nakonde tugur bundare na remina pikir beu kanano pa kami kay yak kama era kia mo ipukin karakon kurami. Amin pikir beu korbo ke kam nana kami bare mo sayo kamari Nayarara ipirma karon trabaho pa someone nan sina ibukin tetay. Ayaran kami kain krobo kamara ko may na ba ni pariguro ko kay payakan na rin emosayo kamarin na ko na ba ke pa someone na ni doro kon pakar kon tay. Pikir ba wayo krobo ari mi na pairi ki kamara na may standby kay tayo. Ekos takaban na kaya kamara ko may inda standby kay payakan na paisi. Ay bukin na miro ko no yapon timi to na matira. Ni beta ko kain sinalok kaya kam punta ba ni mena kayo tamo imi ya roko doy yang peren tamo kay John na ba. Deteri kayo no raron te wagi akaro ki ako na ko ke. Stay me to na di busmay iya soboy ya. Ay ma anang panaroy ke anang panaroy ke kam taray papa ya ma anang panaroy ke ayo soboy yerik ke
Buya, kanakwa. Iya. Iya, kanakwa. So buya. Ay ko ita ko ba ngai ka sebenarnya ko tayo. Temo yang hari age te kain royai age te bekiyai nakawai na nikapane. Nga hinang kakawagi. Yon John abayo ay karawa ay kawai na tukura. Ke ngaya naro ba ko kan kon jabari moan te kakawagi pa kuna mewaki nare ndenge tetwa payangan na kuna ndik pakain temo yang hari. Irara ba kuna ya kain pikir be man tamaro sa mga kikemerik na ko ya kain tukur mai korbu kana kuna nanganira tukur na ba main asina doro ko pairik. Mini pairik Diego Safo tairi kayo tetatar ke yare. Tukura kanda tiba to nungura tinanda na ikanan kakameo manteng roy pairik nana na ikaro man ekare sai ka kokro yon taro. Kandara ba kain korbu kanagwa kunabi.
Is a heart full of singing, let the feet of Jesus walk across pain. Give them all to Jesus. Shattered dreams and wounded heart and broken joy. Give them all, give them all to Jesus, and He joy, and He will turn your sorrows into joy, and He will turn your sorrows into joy. So boya so boya. Angan na ni kabane. Kahore na bisi na ko. Tira rawatan barakutawan na kiyay. Angan dia tuan ni kabane. Ay na angan ko. Tira undan okay. Kanda ba kain korbu. Asa ke merik sa angania. Rupa matu ay kay ke. Songora tira kuraya na anganira. Ikan tayo kayo. Kanda ba kain mane. Mungkin nabi rongo kukuri itu ay kama tari ongo na bete katang kitang wachene na wayong kan dekanga kan de ba te ka kira aron te kan nane ne yogen as so boya tayo mana kay rubuwa kay kay Brother Daniel, oh boya wara lagi awa ke kurang dua taniera where were you? When my Lord comes passing my heart, play on the golden harp, play on the golden harp, play on the golden harp. Brother Jonah, In the belly of the whale, brother Jonah. where were you? Down in the belly of the whale, brother Jonah. Where were you? Down in the belly of the whale, brother Jonah. When my Lord comes passing my heart, play on the golden harp, play on the golden harp, Hallelujah, Lord, play on the golden harp. Brother Zacchaeus, where were you? the sycamore tree, brother Zacchaeus. Where were you? Up in the sycamore tree, brother Zacchaeus. Comes passing my heart. Golden harp, You're gonna pray. golden harp, Hallelujah, Lord, play on the golden oh so boya yes way mos play on the golden yes harp, way mos You're gonna play on the golden harp, the golden harp. boya roy ngay yang siroy ke so boya roy era ara bage kagaya kintu ware yo na pa me na yo tu ware ta ga yo ke na ka ke me na yai
ati me tuan na ba nangaya ne bono ba maya kasuroi na kon dia tua ke yang ke kain dia kos ke ai kabene nang kan ne kabene na raun na yo sa oro kon ba kan yo boya kain dia kos bo ta ya sa boya ai ya kandara ba ibu kinti me tuan ne berungi bi ke agwa ngayon kan dari kabene na ba raun ibu kinti ne sa oro bayay ami bubusi bukin dari nang pakana ko tayo nga yaki tari kangare kemua tay nang kay ke ada na mga bonde ka tayo na kaya karano bayay kandung de radio ke paya yakan ako akunam ano ko tatangin ke so boy so boy erik tayo iya daraba Bob God's word his mom been told it's cancer. Many questions and all of them that's why. Living in a broken world won't give you any answer. Everything wrong is right and right is wrong, but not for long. No, not for long. This broken world is cradled by a Savior, and nothing someday all this hurt, every tears we wipe away and cry. Not for long. Done left everything behind. Daddy's getting tired, his face fading. We can't get water from living in a broken world. Everything is upside down. Wrong is right. No, not for long. And nothing he can take him back. All this hurting will be over. And every now for now, we really need the this broken world. And nothing he can take him by surprise. Someday all this hurting will be over. Wipe away and dry. Down now, we're living in a broken world. Not for long. No, not for long. Not for now, we're living in a broken world. Not for long. No, not for long. so boy
Inaki man. Okay. Maya itaba asban in kakanta ni ngaya. Chaba resan ka barbaragi inaron tayo kayo. Okay. Inaki man. Asar ko tumaya nga as kakanta ni ngaya. Andang bas may kurabu igene bew pondegi antabori kare kam menai ay pun banar kay taw ko mi ibugin tema ton marungmi onumi ay ki batu buak arun dokom arun naresa ni manebek ngarano bayi itakan mata tarik tema to jobs ari kurabu dererio na nga taka matata yon nam nano ko kurak on tema ton nanom ara kwanu go gerik ako monta ko ngora arun dia kina na tatua kana umon kandiri yon sabaran tegrai asna kaina rabutan kayo tataro sa siar besens paya angana kabenen tataron kainin ipugin kanon narday kayo Apa sana sekait tahu dia mesti inta tadi kaya sa ri tadi kita kait tahu nak kami tan nora. Pada nga babag ba sesan takarwa ya terong rong arin kakawag. Anya terong rong ibugin ongrara. Ako wan na nora kakawag ibugin ugoran terong rong kakawag ibugin te mawari. Nataro ibugin min kab kam ronira namita boyrang enangin tamaro ayo. Nabubusi ati atu abay. Ronira ni kau kina nora yataya na perbani ay tenan siraki. Mata tayan tabeya nga tayan nongorong agyasan tagina kin tatayri gay manaron na itagin na agari kirarikin na ni kasi bay kakawag pasinatay pasinatay karaba diota koy mi kain kiribas ano koy mi rora ni kabane agari kirong orami amata kumi nanon tatayay saray sira naratar apa jawan na bay tatay na ante pong itawa na rekwasan mo si kabugin at yatua ako na kinikataya na kay yakin man ay nais may na kung naroon namtaya ka ni Betio yakin man tiyaswa nang inikaraw ako na tauroy na naiya amat aki tauroy awaki kakanta ni nga okim tatayay si banin dikit mani awayne na kuntiwan na bay tiyatwa min bakan tiwan na bay na kunti bure pakubiya kapara yara bure naroran nakita umatam naroran nakikororo naroran tiyatwa nikita niko kobiya anenera terongorong akawak patakin te kwaway nanon meawra kay no matakira mani bay ka sikonan teimatuan tawaya kiya intiwan na bayo akabaya tiyatwa keronira inanon tatayri kayo Kanano na ba yay bay ka rin kakawag ka sinauring yung tatay rigay sibiyaw ring am tangira. Ari ko ako sa ni mga aus ni katay yara kay tiya tuwan ni kabanem. Pande tay tuwan na sina mga bana na banus mante masu. Ari si mena yay tiya tuwan tiya na bay ke sinakanta ni ngarukom ngay si mew. Kabarayara bure patani bure ngayrang saki ko roy matam. Masina ko'y may kay sa gindoy reira. Mas tangin na ko'y rana si may Yesu. Aya, arawea, awara sa kamao. Amen. rarba sa upo ya tenua yaro kuna bantu kina ke tenua min na mewa cekroy na ku web akan darab agwa ay bonde tapanari kina kay taw ngaira kain tia karisa misinare kain tia karisa yon peso na koy min kami kain tia karisa ke maruk toni na inon teri kayo anang darab yaro na ba kambagi risi na inon teri kayo to ena tokonungan na arabota
Ayo kena kaya ngayar kampasindap. Oh, sarita na para para ni kahit ako kuya kahit sim di ka ba nakiara. Kaya to ni sindap ang kana eroy di rumi na kumay basa putag tuta na may ano ba kam dari kam nakuroy may kan kaya sa putag na may kaya. Hello, everyone. Hit me, Timo Quirk, alongside Mr. Hourman. Feed, free also, Aaron. Let's go. I love you, love. Aya rakorak sa bubusik kemana may basa si kayak ini mereka ya sa. Kemana ko na bagay? Ay bukit nami nakoro ko yay na di. Moy yan ito royo anta ka kana kam moy na kaya ay to di tiba kata. Hari. Kamapon Jayo, Neto Roy, Busmay kami yon. Aya. Aya sa bubusik sa mga may basi narurututan na mereka ya sa kamera ko na bagay. Ay bawa. Atunga Yesu, Yesu inanoni kawai, Yesu inanontero, yoya am kairi pay, Yesu na etapu, Yesu. Atunga Yesu mente meunga, Yesu inanoni kawai, Yesu inanoni yoya am kairi pay, Yesu narausu, ietonga na etapu, Yesu. Patiara emaka, ay konani kameuko. Patiara Aya kebe. Ay mawayo sa nasa. ayaw tamaka, ayaw tiyan.
tayo po teman hari kini kaya tahu. Mana na ini dah na. Karena kuat taruh taruh. Orang ko ini, umi, umi na sa. Yes. Ay, berarti. Dari taruh aja. Here it is. Orang yang cara itu, saya nak. Ay, oh iya. Hey, meron din.